Hello guys, good morning. Relax usa ko ron na ako diri guys. Nanguha ko diha gabi guys. Sa sapa-sapa. Nanguha ko og gabi diha. Isa. Ko di sa sapa. Akong gipangha gabi guys. Udlot sa gabi. Na akong kuha guys. Takway ni niya udlot sa gabi ni muna akong kuha ron guys. Kailak karong buntaga muna ako ang ipangkuha guys. Kunang gibalot manggulay na pod ko ron buntaga niya ako ang kuha.